Sa ato mga kapuso din sa Central ug Eastern Visayas, ayaw kalimot sa pagdaog payong o kaha raincoat sa inyong paggawa sa panimay ug mga adlaw matod sa pag-asa nunod sa trough o extension sa low pressure area nga nakaron gawas sa Philippine Area of Responsibility. Masinati ang hinay ngadto sa igo-igo nga gikusgon sa pag-uwan ug tsansa sa mga kusog nga pag-uwan sa Central Visayas ug mga adlaw. Samtang mas kusog nga pag-uwan ang masinati sa Eastern Visayas. Apan gitataw sa pag-asa nga minus ang kahigayunan nga makasulod sa Philippine Area of Responsibility ang LPA ug minus usabang tsansa nga mamahimo kining usa ka bagyo. Apektado karon sa extension sa LPA ang Eastern Mindanao nga mao'y rason sa nasinating uwan sa dapit. Samtang masinati sa Kabisayan ang paghuros sa hanging amihan nga mahinungdan sa dakong mga bawod. Gilibkas na ang gale warning sa Cebu, Bohol ug Siquijor. Gawas lang sa Negros Oriental. May gale warning sa kadagatan sa Eastern Visayas. Tuesday and Wednesday, expected nato na tayo light to moderate with occasional heavy rains diri sa eastern ug central part of Visayas. And moderate to strong gyapon atong hangin until diri sa Wednesday. Pagdating sa Thursday is onwards, mag-moderate na ang hangin ug moderate na ang sea condition sa Central Visayas.